If you can say something about sa batang Elva, ano yung masusulti mo? Congrats kay kanang mga naanam na gyud nato og kabot ang atong mga gipangandera sa una ba din. Kanang naanam na po nato og experience ato ang ginapangandera sa una nga ma-experience. Congrats sad kay di na gyud ta same sa una nga maglisod og ayo. Bahalag karon panalagsa na lang ta mawad-an pero di gyud sa kanunay bitaw. Nana. Yes, congratulations. Yes. How about Jocelyn? Kung ako masulti sa Batang Roslyn kay Batang Quiapo. Bitaw kanang proud kay kunimo. Kay grabe despite sa tanan nimong naagian nga siguro og lahi ang nakaagi ato siguro dili pa ko maabot og ginani nga. Dayon salamat kaayo kay naka-experience ka ato. Mo nang mas strong ka karon kay naka-experience ka ato. Sorry kaayo kay naay mga butang nga gibuhat nimo Roslyn nga nakapasira sa imuhang record something inana bitaw. Pero thank you kaayo kay ning fight ka bisan pa og kanang daghang kay problema, family, pero nagpadayon gihapon ka ug karon tanan nimo mga gipang-ampo sa una imong gipangandoy gram na hinay-hinay jud nimo kuha nakabuot na experience na nimo dayon salamat kaayo kay niagi ko ato mura to thank you for watching. Dahil ka nindot, no? Gani. Nindot kayo kay nangayo kag sorry nga, di ba? Nangayo kag sorry si mong kugalingon nga nakahimo ka og sayo. Pero nakatabang mo sad to nga manindot ka karon. Otoy mas nakapastrong nako bisan tuod og karon og mahuna-hunaan ako siya kakon niya pong ko. Grabe. Pero feel nimo sa imong nakabuot karon, kato si bata nga Roslyn nalipay. Oh, lipay kayo. Lipay kayo as in. Ikaw Elva, sa bata nga Roslyn feel nimo kung unsa ka karon nalipay ka to ang 5 years old nga Roslyn ang Elva Nga sa una. Elva. Yes, oy, kaayo. Nalimot sad ko. Unsa man? Puday ko na-experience sa una nga kanang murag bati kaya ako ang dungog ba. Pero di fight ko na nawala ra murag na anam na nako tog kalimot bitaw na. So nangayo kag sorry sa bata nga Elva. Yes. Still, congratulations kay ang mga batang Elva at batang Roslyn ngayon dumagko na napakanindot na ng mga sitwasyon. Lord.